Kana akong wish niyo mga proteksyonan ka kanunay sa Ginoo dayon. Kana matagan kag may palawas kanunay. Dayon. Kana proteksyonan tibok niyong pamilya. Hindi daw provide sa tanan niyong mga needs. Dayon. Kana ito. Happy birthday! Birthday ta. Tatagan ka sa Ginoo og more wealth, more good health, more happiness with your lovey-dovey Jocelyn and your kids. Silang tanan o sa inyo ang masamong natagan mo sa Ginoo og happy family. Happy birthday and mora. Akong kapanghinaot nimo nga daghan pang katuigan mag-abot sa imong kinabuhi o gamiton ka sa Ginoo dinhing dapita nga daghang mga katawhan nga mga lagad uban sa tabang sa Ginoo o bisan pa sa imong adlaw nga tawhan nga malipayon ka daghan pang blessing mag-aabot sa imong tibok pamilya o happy birthday. Ako ikawis ka ni mo ning kabutagon na panalinginan ka sa Ginoo sa daghang mga adlaw pa sa imong kinabuhi nagaditong ka sa Ginoo o pinaagi kaniya mabatunan nimo ang imong pangitimuha kay siya ang Dios may dinugdan sa tanan. Ora, happy birthday. Salamat. Happy birthday Kuya Tata. Kung wish nimo nga may palawas o gamitan ka sa Ginoo, motor magamit sa ministry. Kasi pagbalik na yung matinudan mga alaga niya. Sige na birthday. Call, happy birthday. Ay, akong wish nimo nga may panglawas, may kusog. Magpadayon ka nga paggamit sa Ginoo. Sa iyong pamilya, natin ang malasigon. Happy birthday. Ako iwis ni Tata, magpadayon sa atong panagsilingan nga. Isip mo rag anak lang nako sa Tata. Dayon, salamat kayo. Silingan ko, maayo yun, silang tanang pamilya, maayo na ako, dayon. Kung po, ka na magpadayon din si Tata nga magpupinutan, nagtagaan sila. Kung ang pagpanalangin po sa ilaan, panghandoy nila sa Ginoo. So, sa maayo, birthday din. Happy birthday, Tata. Akong wish nimo nga nagkakag kusog kabas ko sa panlawas, nalanginan ka sa Ginoo, ayan. Badan imong tibok pamilya sa pagtrabaho nimo, ay lahat ng king. Si ang Ginoo kauban kanimo og sa tibok ng pamilya. Og happy birthday, Tata. Happy birthday ta. Naon nga malipayon kasi mong birthday. O padayon ka mga langit sa Ginoo dayon. Taas pang kinabuhi. Happy birthday. Happy birthday! Don Ruli Lumungko. Hitay kayo Don na kay milyonaryo naman. Sa sunod nga mga higayon nga daghan pa kag million, ayaw mi kalimti ha. Dayon pagamit sa Ginoo. Happy birthday Tata Ruli Lumungko. Birthday. Ayaw ka usap sa imong mga kandya kay milyonaryo na ba ka? Atong mga milyonaryo magamit na sa Ginoo. Amen. Nagahan pagkataas pang kinabuhi. Salamat o God bless. Happy birthday. Happy birthday kuya. Many more birthdays to come. Then dagan pang panalangin ng mga nang-overtake, nang-ilakag, nagtituyok may umabot, dinago, kinantan, o binasok. May kawas. Oh, mura to. Happy birthday. Ang Diyos na panalangin nimo nagkakasama. Igan nga maabot sa kinabuhi. Hatag ko sa Ginoo
lawas mong kasing-kasing nga pagpagamit ka sa Ginoo ipalo na kay asa gusto niya na ato ka mamungat. Yan niya man Happy birthday. Pagpadayon gid sa imuha. Pagalagad sa Ginoo ta kay ikaw palagaron magika sa Ginoo. Happy birthday. Ako giwis ni mo nga nagagaw daghang mga katuigan ang ihatag Ginoo nimo. Imong pagpangalagad ipadayon jud kay ang pagpadayon pangalagad diha ang ganti nga dugaw pa kanimo. God bless. Mayong happy birthday. Yung birthday, ang Ginoo magpanalangin ka na kanimo dayon ayaw gyud kanang kalimot sa pagpagamit kanunay dayon continue ka nga magpagamit niya. Nung na-receive ng million karon naglihon pa jud na ni Lord kaya naka-receive naman kang millions daghan pa jud kayong blessing nga ihatag ni Lord nimo dayon ang verse nga ihatag nimo ta diya sa John 14:14 ngayon ka mabisan ang sa akong ngalan o mga tundong ginay sa ako yan sa Ginoo ihatag na ni Lord imong gi-desire po ihatag na niya tanan-tanan nga imong gipangandoy nindot nga balay dag kanang sakyanan ano kay motor nga gi-desire nimo gitaganan jud kag motor dayon daghanon pa jud kay kag kanang panalangin nga imong pangay sa Ginoo ihatag na tanan. God bless and happy birthday. Brother Tata Rolly kuan kana happy birthday. Manginaot ko nga akong mga pagampo nimo nga ito maghahatag panalangin kusog o kadasig bisan pa sa atong grupo nga men's nga kuan pa kita mo daghan pa ta mga men's nga ato ang mga grupo o sa maabot nga panalangin mo nga daghan pa yun nga panalangin spiritual, financial o physical o gamiton po ka sa Ginoo o mura to once again happy birthday isa pa sa mga pamilya o God bless. Thank you. Akong wish ni Kuya naghanap puso, kabaskot ng palawas yun, umanan siya sa pagtatod sa eskwela niya anak yun sila tanan anin happy birthday Kuya. Sabi ko, ano kaya? Yeah, happy birthday na. Taga para ilang na sa kikuloy sa Ginoo. Ay pagilang ra, ay pagilang. Tagaan ka ang taas na kikuloy sa Ginoo dayo. Sa imong pagka utan o mahatago. Maura? Si Bibi. Ako pagkatata, hindi na kayo ka. Naya iksura na luloy. Kanimo pa, ang wish na kanimo tagang kaduot sa kabasko, kalawas. Ayun. Asalaw ako kung tawag kong sahay. Oh, murang happy birthday. Matagta. Ang wish niyo nga nag-aagaw mayong panglawas dayon. Dagang kag pasayro ang wish nimo pa nag-aagaw mayong panglawas. Dayon sug kabaskog. Dayon
bantayan imong tibok pamilya. Dayon. Kanang bantayan kasi yung pag-drive. Wala to, happy birthday. Siya sa Ginoo, sila sa pag-drive o kuwan sa Ako ikaw is limunta nga taga-anak sa imo. Daghan pang katuigan sa kinabuhi nimo dayon ang imong gipangandoy. Taguon jud sa Ginoo dayon. Ubanan ka kanunay sa Ginoo sa imong pag-drive o uutan ka nga bana kadayon jud na o kanang happy birthday. I love you. Ngayong puntagan ulit Amen. Ako, salamat sa inyong sa akong birthday isang kalayo sa mga na karon para ko salamat kayo kay niyagin mo. Wala mo ko yung mga preparasyon sa akong birthday pero salamat sa Ginoo sa saya panggakan ako sa labi at tubukan ng pamilya ng pirami ni so Amen. So salamat sa Ginoo sa tayo mga sa panahon nga nasakit ko pa nga ano pa sa Ginoo nga regalo bisa nung pagkalimit akong preparasyon sa birthday at gimnasyo nung ang kanang ikat hirigit kay Amen. hindi mo kung bubuhat ang time ko niya ako ang buong birthday kaya ako sa mga hindi yung gihatan na ako sa birthday yayin niya akong sakit Amen. may pasama ito tayo nga salamat ko sa mga hindi ko gimigit ka ito na isa mga ibay sa mga pangayo at iba sa mga pangayo salamat po rin niya mga ilan sa iyong suporta Amen. Nadasik na pama tayo mga maluya po niya po kasigo salamat po nga naging matigasin ako o sa tanang ngayon suportan ako salamat kayo nga nagpaluin mo ako sa kinabuhi labi na sa mga panay akong tawag karon salamat po Amen. tawag ako niya upang sa mga suportan ako Amen. Diyan ako mga batanga, kung motor na, dugi ito mga bayan yung din. Sa tanan, tapos sa kabataan sa mga bata, sa mga giyaka sa Ginoo sa Ginoo, tapos salamat din eh. O sa kong pagkasawa. Amen. Salamat din po din eh. O sa tanan na, ibigay sa Ginoo sa kong Ginoo, ako pasalamat din eh. O, Maura, once again, happy birthday to you. Amen.